Naguwan karon sa tibuok kalibutan. Naguwan karon. Basta gawas. Di lamang tamo ingan nga naibagso nga bulan pool. Ato lamang ingan nga din sa Jamulahos. Na diri sa Manila ba to? Na traffic is gawas. Ha? Naa? Nalagi. Jaga ko. Hindi na mo kumalahos uli sa buhol. Ini na kuka, ini rum uli. Ang bagyo naa sa social media ang bagyo. Sa. Naa sa social media ang bagyo. Good, kasi magbalita. Ewan pa'y balita, ewan may bagso. Pero okay man ko nang balita, kaya rin makahibaw mga katauhan. Diba? Okay na ba nang ibalita, kaya rin makapanganda mga katauhan. Magandam sila flashlight. Para dapat views. Ang bagso ba rin, videohan, hindi man na makita ng bagso. Para mo daghang views mo nang daghang malit ron. Hey ma'am. Sa Sa ma'am. ko, kalahati lang. Kalahati lang kasi tagulan. Kay uwan man. Aw lagi. Yay. Sara. Magkano kalate? 155. 150 na lang na kay kuan. May discount. Discount kay senior. Senior. 150 lang yung kay discount tayo kay senior. Senior na. Salamat. Hi. Okay. 150. Lilo na po no. Ilaw po man, Bill. Ilaw pa yan? Ha? Ilaw pa yan? Di ba yung pinagdad niya? Ilaw. Luto na yan? Luto na yung kabila. Pero marami doon, doon si. Marami itunan doon. Ay, marami itunan doon mga. Mahal mga doon si. Agi mo naman dali barato. 300 yan. Yan, isang buo pa ba yun? Kalahati. 155 po kalahati. Yan na lang. Ya. Babalik na mas lain gusto niya. Kasi ano? Ay, walang gitagtad na, di ba? Ah. Dapat may taas, di pa doon. Asa man buo? Eh, kuhat nga ra. Buo na nga. Ganang mo yung magkakang doon sa Pilihan ka doon. Wala yung kaya na adog. Jodan. Bigaya mo doon si Zach. Iyo pa yun nga doon ka sa unahan. No? Meron doon si. Sige, buka na. Luto. Ilaw ba? Luto. Yung mo tangitagayan ng tunga pa na sunog. Ibabaw. Pilihan na doon. Sa tengah. Katong ay arang hilawa pagadid. Nga mo pagadid na ano sa. Tidak buang atau bilang. Tengah atau balik ke orang Basta puno. Sa buo. Yun na lang buo. oh ngani dia bang tao ini sa isa. Nawa na tong tao tapan ini tengah. Nga rin yung pang ituod sa laing tindahan. Ah palit pang pilihan nga do. Yung pang doon sa unahan. Marami doon sa doon si.
Pilihan ka doon. Atong tanan magituod sa tukstugo kay mahalon. So, Budget ka. nagsesaw kawan. Ano pa, Bisaya mo din. Kanang bisaya bitaw ni kitadtad na. Kung namin, pipili ko sa kawan. Nan sa man kitadtad mo ra maghilaw pa ingon mo sila. Di parang utara pa doon siya. Post pa daw. Hindi Bisaya. O ingat ko yung suka. Hindi Bisaya. Aja naman ko dito sa laing tindahan kaya dili sa kapalitan ani. Pindantin nga. Palit-palit. Di kayo. Di ka ba istorya? Tugas. Arong ingnog maggabi Bisaya. Ha? Arong ingnog di Bisaya. Bisaya jud kani gitadtad na. Magari arong ingnog di Bisaya pa. Ako tag Manila. Uwi na gado. Ay ay. Shout out sa mga nangabot sa Manila nga uwi na kaado. Hindi ko rin kuan dari. Pag-inuwi. Ay mangilatas katilingban. Toto na tanan ro pa. Apa? Ika. Alam. Market pa, market ko Chika. Ha? Nakuha ka sa mga Chika. Wa. Kana rin ba oro? Kaya tanan. Ay, mo kayo magkalit. Naway tao. Kalit ng telephone. Kaya naman silang Magkuha, magkalit kay inay. Magkalit na pagkasod. ugar naghanap itaw, reklamo pag ka kay mahot ng kag manok. Wajer. Tanda? Ugar naghanap ay mamalit, reklamo ko do. Naghanap ay nasa konsul, ano ko ika. Wa ni kahatag kay puro nahilaw. Hindi ako magwawa pag mga tao, reklamo po, sama si tinaon. Ha? Sama si tinaon? Samsang yung uwan. Kusog na ha. Tawa. Magbuntak di ba? Wala. Namadaya na ako pati atap. Ah, ito. Kadang-kadang kalau sama apa tu? Pemnyawa. Pemilih apel. Iniskuhon ka. Pemilih apel. Iniskuhon ka. Ano lang may ipahorot? Hindi. Opera City na moro na. Opera City na moro. Kami manok tu ba? Lamay lagi na. Yung bitag mo ito ang itutuloy mo. Hati ba? Dan. Hati na. Maglamig. Kami na. Ani chapter ang kag ba? Ini ko. Naipuan lagi. Laya mang uwa na kay hinira. Manapilig Manila sa bagyo mo may labot. Apel, menurut niya ako. Sabay sa uso. Sabay sa uso.
panis ko. Ang sound pa. Sa magkipapod, hip-hop. Ano yung sound? Talaga ka? Panghaog na manataran. Tangad ko no. Ano yan? 150 lang to. Hugasan na laman. Ito na hindi yung tali sa malalaki. Daghan na 150 limuin. Hugasan na laman. Wala kayo manok. Kaya pa mamalit ka na. Hindi mo man hindi kuha. Na, umbrella eh. Ang saan sa? Talit-talit, mamalit. Ito na. Nga, naman din mo dalawa niya. Latte. Hibawa ng oras. Adlaw. Wah, wapun. Bunga pemalit. Bunga pemalit. Madu galing ka na. Namali, talawis suwa na gangan. Masalamat lang kasi ginuho ka na. Gwapo, dra, sa punto na ba? Dinadaan mo, dugangan. Sakto na na. Wala, gining labay na kuha busula. Huwag adlaw ay basura. Huwag ka makon. Naarag, dumalagi mong manok na arag. Ako nang dagan naman at kidag man. Sinawon. Awag. Sinawon. Munday. Sinawon sa dikyo na. Pila man na? 1 point? 1? Pabo. Kung kaya po nila itong i-harvest, dapat pag timbang nila 1.5 na
Wala ko Piso naman. na to kay kuan pa matong lamang loob mo. Wang wan. Wala ko naman hiningan. Ano mo kaingan? Ano mo na timbang na Wala nila? sila kabantay. Ano mo na timbang na adlaw? Ang gamot pa na. Para sa Twitter mo. Napagaling. Wifi po dito. Pasundo. Sundo. Ilan to yung mukoy? Paper? Oh, meron ba? Pundo? Ha? Pundo ni? Kaya buwan na eh. Wala tanan. Ang mo? Hala, hurot na. Mahal pa mo lag takaron ni mo noon. Kahurot. Ito tag SM. SM Aura. Kanila 1-4. Oh. Lord mo rin. Diyos. Sa pa man limulin na limudugangan.